Ang daotang hari mimando sa Ehipto. Sulod sa daghang tuig, ang dakong pamilya ni Jacob nagpuyong malinawon sa Ehipto. Ug usa ka bag-ong paraon nga wala makagusto sa mga Israelita na himong hari sa Ehipto. Busa, kining daotang paraon nag-ulipon sa mga Israelita. Nagpugos siya sa mga Israelita sa paghago gayod sa pagtukod ug mga siyudad. Apan sa gihapon, ang mga Israelita nagpadayon pagdaghan. Unya, ang mga Ehiptohanon nangalisang nga modaghan kaayo ug magmakos ganon gayod ang mga Israelita. Nahibalo ka ba unsa gibuhat ni Paraon? Iyang gipahimangnuan ang mga mananabang babayi nga mipahimugso sa mga bata sa mga Israelitang inahan. Patyo ninyo ang matag batang lalaki nga matao. Apan kini sila buotang mga babayi ug wala sila mupatay sa mga bata. Busa si Paraon mimando sa tanan niyang mga tawo. Patya ang Israelitang mga batang lalaki. Ang batang mga babayi lamang ang tugutang mabuhi. Dili ba makalilisang butang kanang gisugo? Tan-awon ta sa unsang paagi ang usa sa mga batang lalaki na luwas. Ako si Angela. Ako si Thanos. Ako si Mama Amor. Bisaya for Kids! Usa ka adlaw, naay usang batang lalaki nga gianak. Ang inahan nagtago sa iyang bata hangtod nga siya nag-edad 3 ka bulan. Tungod kay dili siya gusto nga mapatay siya sa mga Ehiptohanon. Apan nasayod siya nga mahimo siyang mapalgan. Busa, iyang gisulod ang bata sa usa ka takupis ug giputang ang takupis sa tag-as kasagbutan daplit sa suba sa Nilo. Ang igsoong babayi sa bata nga si Miriam gisultihan nga motindog duol ug tan-awon unsay mahitabo. Sa wala madugay, ang anak babayi ni Paraon milugsang sa suba sa Nilo aron maligo. Nakit-an dayon niya ang takupis. Iyang gisultihan ang usa sa iyang ulipong mga babayi sa pagkuha sa takupis. Unya iyang giablihan kini ug nakita ang katahom gayud nga bata. Ang prinsesa naluoy sa bata ug walay gusto nga patyon siya. Ang prinsesa nagsagop sa bata nga iyang kaugalingong anak ug gipanganlan niya ni nga Moises. Kana mao ang paagi nga si Moises nagdako sa balay ni Paraon. Si Moises nagdako nga maalam ug bantugan. Usa ka adlaw sa dihang 40 anyos ang iyang panuigon, si Moises miadto sa bagsusi sa kahimtang sa iyang katawhan. Iyang nakita ang usa ka Ehiptohanon nga nagbunal sa usa ka Israelitang ulipon. Busa, si Moises mibunal sa Ehiptohanon ug kini namatay. Si Moises karon nalisang. May mga tawo nga nakakita sa iyang gibuhat. Pagkaugma ni ani, bisan gani si Paraon nakabati sa balita ug misugog mga tawo nga mupatay kang Moises. Busa si Moises mipahawa sa Ehipto. Si Moises didto mikalagyo sa yuta sa Midian. Didto nahimamat niya ang pamilya ni Jethro.
Naminyuan niya ang usa sa iyang mga anak nga babayi, si Sipora, ug nahimong usa ka magbalantay. Sulod sa 40 ka tuig, siya nagpuyo sa yuta sa Midian. Unya usa ka adlaw, ang usa ka katingalahang butang nahitabo nga nag-usab sa tibuok kinabuhi ni Moises. Si Moises naglakat gayod paingon sa bukid sa Horeb aron mangitag sagbot para sa mga karnero. Nakita niya ang usa ka kupong-kupong nga nagdilaab. Apan kini wala masunog. Sa iyang gipadul-an ang usa ka tingog migula gikan sa kupong-kupong nagkanayon. Ayaw pagpaduol kaayo. Kuhaa ang imong mga sapin. Tungod kay ikaw, nagbarog sa usa ka balaang yuta. Ang Diyos kadto ang nagsulti pinaagi sa usa ka manulunda. Busa si Moises mitabon sa iyang nawong. Matud sa Diyos, akong nakita ang pag-antos sa akong katawhan sa Ehipto. Ako magluwas kanila ug ikaw mao ang akong ipadala sa pagpanguna sa akong katawhan sa paggawas sa Ehipto. Apan na malibad si Moises. Dili ako takos, unsaon ko sa pagbuhat kini, ug kinsa ang isulti ko nga nagpadala kanako. Ug ang Dios mitubag. Kini mao ang imong igasulti. Si Jehovah ang Diyos ni Abraham, ang Diyos ni Isaac, ug ang Diyos ni Jacob. Nagpadala kanako nganha kaninyo. Unya ang Ginoo naghatag kang Moises ug gahom sa pagbuhat sa pipila ka milagro. Ingkaso ang mga Israelita dili motuo kaniya. Una, si Moises milabay sa iyang sungkod sa yuta ug kini nahimong bitin. Sunod, ang Diyos nagsulti kang Moises sa pagbutang sa iyang kamot sa ilalom sa iyang sapot. Gihimo niya ug sa paghulbot niya, maurag kini gitakbuyan sa daotang sakit nga gitawag sanla. Unya, ang Ginoo naghatag kang Moises ug gahom sa pagbuhat sa ikatulong milagro. Sa katapusan ang Ginoo miingon, sa dihang buhaton mo ning mga milagroha, ang mga Israelita mutuo nga ako nagpadala kanimo. Tapos niadto si Moises mipauli sa iyang pamilya ug nananghid nga siya mobalik sa Ehipto. Sa sunod natong episode, atong susihon kung unsa ang nahitabo sa pagbalik ni Moises sa Ehipto. Maayong adlaw. Sa miaging episode, atong gistoryahan ang pagkatawo ni Moises. Nakita na ba nimo to na video? Busa karon, atong ipadayon ang istorya ni Moises o giunsa sa Ginoo nga mapasugot si Paraon sa pagpagawas sa mga Israelita sa Ehipto. Ang napulo kahampak. Sa pagbalik ni Moises sa Ehipto, iyang gisuginlan ang iyang igsuong lalaki si Aaron bahin sa mga milagro. Unya si Moises ug si Aaron miadto sa pakikita kang Paraon. Ilang gisultihan siya nga si Jehovah buot ang mga Israelita mubiya sa Ehipto sa 3 ka adlaw ug magsimba sa Ginoo sa kamingawan. Apan si Paraon miingon, dili ako motuo kang Jehovah ug dili ako motugot
nga mulakaw ang mga Israelita. Naghimo si Moises ug si Aaron sa usa ka milagro para maminaw sa ila si Paraon. Si Aaron miitsa sa iyang sungkod ug kini nahimong usa ka dakong bitin. Apan ang maalam mga tawo ni Paraon miitsa usab sa ilang sungkod ug ang mga bitin mitungha. Apan ang bitin ni Aaron milamoy sa ubang mga bitin. Sa gihapon, wala palakta ni Paraon ang mga Israelita. Busa, gikinahanglan natagan og leksyon si Paraon. Nahibalo ka ba unsay gihimo sa Ginoo? Iyang gipahamtang ang pulo ka hampak o dagkong kadaot ibabaw sa Ehipto. Ang unang hampak, si Aaron nagbunal sa suba sa Nilo sa iyang sungkod. Sa iyang pagbunal, ang tubig sa suba nahimong dugo ug ang tanang isda nangamatay. Ikaduhang hampak, gipahinabo sa Ginoo nga mukawas ang mga baki sa suba sa Nilo. Milukop sila sa tanang dapit ug sa dihang nangamatay sila, ang yuta nangabaho kanila. Unya si Aaron mibunal sa yuta sa iyang sungkod ug ang abog nahimong mga tagnot. Kini maoy gagmayng mulupad nga mga tagnot nga mamahit. Ang mga tagnok ang ikatulong hampak sa yuta sa Ehipto. Ang nabiling mga hampak nagsakit lamang sa mga Ehiptohanon, dili sa mga Israelita. Ang ikaapat nga hampak mao ang dagkong mga langaw nga mihugpa sa mga balay sa tanang Ehiptohanon. Ang ikalimang hampak maoy diha sa mga mananap. Daghang baka ug karnero ug kanding sa mga Ehiptohanon nangamatay. Sunod, si Moises ug Aaron mikuha og mga abo ug nagsabyag kanila ngadto sa hangin. Kini mipahinabo sa grabing mga hubag sa mga tawo ug sa mga mananap. Kini ang ikaunom nga hampak. Human ni ana, si Moises nag-isa sa iyang kamot ngadto sa langit. Ug ang Ginoo mipadala sa kinangil-aran nga bagyong yelo sa kasaysayan sa Ehipto. Ang ikawalong hampak mao ang dakong duot sa mga dulon. Ilang gikaon ang tanan nga wala madaot sa yelo. Ang ikasiyam nga hampak mao ang kangitngit. Sulod sa tulo ka adlaw, ang mabagang kangitngit mitikyop sa yuta. Apan ang mga Israelita naay kahayag. Human sa daghang hampak, si Paraon miingon, "Hununga ang hampak ug tugutan kong mulakaw ang mga Israelita." Apan, sa mihunong ang hampak, kiusab niya ang iyang huna-huna. Hinuon, sa katapusan, human sa ikapulo nga hampak, si Paraon mipalakaw sa mga Israelita. Sa katapusan, ang Diyos misugo sa iyang katawhan sa pagwisik sa dugo sa usa ka nating kanding o karnero sa ilang mga puntahan. Unya, ang manulunda sa Diyos miagi ibabaw sa Ehipto. Iyang gipatay ang mga kinamaguwangang anak sa mga tao ug sa mga mananap diha sa tanang balay diin walay dugo sa mga pultahan.
Kini ang ikapulo nga hampak. Humaning hampaka, si Paraon misulti kay Moises ug Aaron ug sa tanang mga Israelita sa pagbiya. Ni ana gayong gabi una, sila misugod sa ilang pagbaktas pagawas sa Ehipto. Ug mao kato ang istorya kung giunsa sa Ginoo nga mapagawas ang mga Israelita sa Ehipto. Sa sunod nato nga episode, atong istoryahan kung unsay nahitabo sa mga Israelita diing nakagawas na sila sa Ehipto.